Nakagat na lang noon nako ang lower lip ug nakaingon sa ko ang kaugaling nga patay ko ani. Joke raman unta tong ako nganong niabot man ni siya dire. Samtang gatanaw ko siya lami kayo ang ngisi sa kagwang. Gwapo kaayo ang ahak, bisag medyo ngit-ngit pero klaro kaiyahang pagkaputi. Char, mura siya glow in the dark. Bitaw. Promise. Maklaro jud nako siya nga tao siya tungod kay puti siya. Unya, yellow t-shirt pa jud ang gisuot. Nangurog ko og nakilig pod samtang gatanaw ko siya og samtang gapaduol siya nako. Dito jud nako na feel nga naa jud ay ko'y feelings niya. Murag love naman day nako siya. Abi nako og joke ra gihapon. Katong nagkaduol na may parang tumigil ang mundo ko. Charot. Yan ako nga. Nganong diri man ka? Tubag siya nga. Kaya nag-ingon man si Giovanni nga naa daw disco dari sa inyo. Ug pangitaon po daw niya tong kauban nimo maong niuban ko bisag kasab-an ko nilang mama para lang makita tika. Ni-smile ko og pinadoko nga nag-heart-heart ako ang mata sa kakilig. Nalipay jud ko sa ko ang nadungog. Crush naman pud nako ni siya. Sukad ato taga Sabado na may magkita. Hangtod sa nahuman na ang fiesta sa mua ug ting klase na pod. Second year high school na ko ato, but sad to say, dili na siya miskwela kay mag-college na iyang ate. Maong mutabang lang sa daw siya o gasto siyang ate. Pagka July ato, start na pod og disco silang lugar kay hapit na ilahang fiesta. Ug as usual, kakita may kada Sabado. Guys, nakabalo na day akong pamilya nga uyab na mi. Kaya ang chismis biya, di mapugngan. O bisan iyang pamilya, kabalo na po. Pero wala pa mi nag-meet the parents, kay hadlock pa mi. Mapuno amo ang dunggan o yaw-yaw, kay mga bata pa biya mi. Kaulaw biya nga pati imong uyab makadungog sa yaw-yaw si mong mama. Ug basin masukmagan siya ni papa, kay lagi mga bata pa biya mi. Ako ato mo pa lang ako ang pag-14. Ug siya kay 17 years old pa. May mga gatas pa kaayo mi sa labi. Dayon fast forward na. Nag-graduate na jud ko og high school. Ug pagka next year, nag-undang ko para magtrabaho sa ubang lugar. Para na ipanggasto inig college na nako. Kay pobre lang biya mi guys, dako na kayo ang gastos inig college. Maong malisda na silang mama ug pa-eskwela nako. Ani nga time, legal na mini thorns sa muang both family. After 1 year, nagpa-enroll na ko for college. Ug kaluyan sa Ginoo, nakapasar ko sa entrance exam ug naka-eskwela ko sa usa ka university nga naa sa Picas Municipio. Ato nga time kay 5 years na mini thorns ug smooth ra gihapon amo ang relasyon. Butan man pud siya. Dili man mi permi mag-away, kay lambingon man ko niya. Inig abuton ko sa kuang katupak. Wala na siya ni padayon ng eskwela, kay siya manggod ang nahimo nga breadwinner of the family. Oh guys, if mo ask mo kung gabuhat na ba mi og milagro ni Thorns, promise, wala pa dyan. Kissing ra jud mi taman. Maayo man po siya kay inig medyo masobrahan na ang kalami sa halok. Siya naman mismo ang moingon na, sigaan na imuhang mata. Ug usahay, ingnon ako siya nga ayaw ana diha. Tama na. Motuman na po siya. Nagsabot man gud mi nga after marriage palagi. Pero naa-joy time nga duol na jud mi, pero mahunong kay ginakontrol pod nako akong emotion. Ug napoy time nga siya pod mismo ang magkontrol sa iyahang kaugalingon. Grabe among pugong sa among init sa lawas. Ug grabe pod iyahang pugong sa murag bato na nga migahe ba. Katong mga 6 years na mi, sige na mi og away-away. Bisag tungod ra sa gamay nga hinungdan. Tingali,
nalaay na siya kay medyo LD Army. Pikas munisipyo manggod ko ga school. Then every semester break, Christmas or New Year break, o guman sa school year na lang may makita. Since nag-college ko. Pero nakaya man po. Na-time nga mag-away may tungod sa selos-selos nga issue. Sige na siya ingon nga tingalig makita daw ko same na ko nga estudyante or else mga professional o biyaan na daw na ako siya. Iyahan ang i-compare iyahang sarili o grabe na iyahang insecurities kay lagi college na ko ug siya wa nakahuman og high school. Then third year na ko ato, unya pila ra may sugilanon, mag-end na pod ang school year ug niabot ang bulan sa akong birthday. Nindot kaya mong text og tawag-tawag. Greet ragod og happy birthday pero with feelings. Kaya layo man siya, unya niingon siya nga sunod adlaw daw mulaag sila kauban niyang pamilya. Ug ang mga parente nila didto duol sa lugar nga akong gieskwilahan. Kay mga ligo daw sila og dagat. Maong ako excited pod kay dugay-dugay na pod ko nga wala nakikita niya. Before New Year rami last nagkita ato. Ug tuod man, nanawag si Thorns sa ako, kay naa na sila dito dool sa ginatunghaan ako. Ana siya nga, Rose, pag-prepare diha, kay sundoon ka na mo sa kuang igagaw. Hanapod ko nga, okay, tawag ra og dire na mo banda para matudluan ta mo sa banda kung aha mo ang boarding house. Sa moto, niuban ko sila ha og didto may niadto sa boarding house siya hangigagaw. Hana ko nga, namaligita dari Thorns. Ana siya nga, unya pa daw hapon silang anti-maligo. Kay init pa daw kayo karon. Dari lang sa tatambay. Og no choice na ko ato. Nisulod na lampod ko, nya medyo dako-dako man diay ang boarding house kay murag balay og porma. Nay duha ka room og sala. Unya, kusina na dayan. Ang sapikas kwarto kaparyante siyang igagaw. Nagtanaw rami og TV. Unya ang palabas kay You're My Boss na pelikula nilang Coco Martin og Tony Gonzaga. Unya kay ang scene kina-stack silang Coco og Tony sa elevator. Unya, nag-kiss sila. Anak po si Thorns ako nga. Langga, anak po ta. Nikatawa ko og ako ang gikurot ihang gilid. Nya niingon dayon ko nga puyo oy. Pero yahaman kong gihalukan og nibawas pud ko. Kay nasanay naman ko nga basta mag-uban mi, sige raman mi og kiss. Pero kiss ra pud ko to. Kay sabot biya namo nga after marriage paligi namo buhatan. Nya grabe pa jud kay dugangan pa sa mga laos nga nanginit naman. Di kakaya ang karton bisag sige na ko pinaypay. Hangtod sa niingon si Thorns nga, langga, sulod sa kwarto sa kong igagaw. Kay dito man ang naay dako nga electric fan. Di man maabot ang hangin dari sa sala, kay mubo lang ang wire. Lingkod ra kadiha banda sa portahan. Sa motong ni barog pud ko og niadto sa kwarto kay grabe na jud ang kaiga. Grabe na ko ang kasingot kay mga 12 noon naman siguro to. Pagsulod na ko sa kwarto, ana si Thorns nga. Lingkod sa gudre sa kilid sa kama langga. Madungganon pud nimo ang tingog sa TV dere. Nilingkod pud ko kay tinuod man pud nga makita og madunggan man ang TV sa sala. Og usa pa, dool na sa electric fan. Kusog na ang hangin. Ako ang buhok, gasunod-sunod na sa hangin. Mura nag-advertise sa Rejoice nga sumusunod sa galaw mo. Char. Bitaw balik na sa topic. Katong naglingkod na ko, ni barog bitaw ni si Thorns. Og gilakan ang portahan. Tapos sige na siya og panggakos og panghalok na ko. Nya sige og ingon nga, langga, ayaw ko biyahe kung makagraduate na ka. Please, tingalig makita ka og teacher langga. Nya ipagpalit ra ko nimo. Totol ra ba imong ginikanan sa kuha?
kay wala ko nakahuman og eskwela. Unya pobre pa jud mi. Nasakitan ko siyang gipangsultibay kamay. Mga kwa siyang gigakos og nitulo akong luha. Naghigda-higda naming duha. Unya nang halok na pod og nikamang na iyahang mga kamay. Bisag kusog na kayo ang electric fan, pero grabe namong paningot tungod sa init ug tungod pod sa init sa mong lawas. Nag-umpisa na siya pero grabe jud ako ang pagdili kay estudyante biya. Ug ako ra pod ang gisaligan sa kong ginikanan nga makatabang namo pohon para mahawas pod mi sa kalisod. Niabot jud og mga 2 oras amo ang ginapusay para lang dili mahitabo. Pero kay ni patong manhinoon siya na. Uyahan ang gipangtangtang o gihubo ang angay tangtangon o angay hubuhan. Sa kalami niya mo dala og romansa bay gamay. Nadala na pud ko. Murag nadula ko sa kuang kaugalingon. Iya akong gihalukan gikan sa ulo hangtod tiyan. Ang murag mang inasal. Kayang kalami nuot kaayo hangtod sa buko. Ang sarap na may lasang nakakatakam-takam. Ato nga tayong bay gamay, nalunod na jud ko sa agos ng damdamin. Hat na jud kaayo siya. Iyang singot, gatulo sa kong tugahan, nga murag mga mais na kadagko. Ako siyang ipasagdan tungod kay parihaman ming first timer. Wala na'y thrill inyo ang maong dok dayon siyahang martilyo. Unya kay naraman ang kahoy ni auntie ninyo. Nagliso jud og pasulod si uncle ninyo. Dugay kayo ug kadaghan pang dok ang gibuhat niya. Saon kay perminti raman mapiko ang lansa. Maong akong gitulak si Thorns ug ingnan nga tama na. Sakit na kayo. Dili man lang mapasulot ang lansa mo. Ato nga time bago na ako siya gitulak, bigla lamang gunisink in sa kong utok ng estudyante ko. Dili ko pwede nga manginani. Daghan pa ko og plan. Magunsa na lang mi og di ko makahuman. Ipeskwela ko dari para magtuon, unya ako kay nagbiga-biga. Motong natulak na ko siya og kusog kayo. Bisan wala na sulod ang tanang lansang, ug wala mi naka-experience og giibot og gidokdok og otro ang lansa. Pero nakabalo jud ming duha nga pareha ming nabuthan og bulkan og nakapagawas og lava. Sa kadugay bagod nga dinukdukay. Nagdali-dali ko og ilis og hikot sa kumbo kay halata kaayo nga gidumog ko og buhing tao. Nihila ko kay nakonsensya ko sa kumang kinikanan. Kay this time, wala jud namo napungan. Iyang gitrapuhan akong luha o kikisan-kisan akong agtang while gaingon og, sorry lang ga. Sorry. Dayon, naligo siya ug ako, sige og gihilak sa kwarto. Gifix din ako ang sarili kay mahalataon niya ako sa agaw ni Thorns nga nihila ko. Pagman ni Thorns og ligo, tama pod nga niingon iyahang igagaw nga mulakaw na daw mi sa dagat kay didto man di ay ilahang mga paryente. Nagkaon-kaon na mi sa dagat, sila lang nangaligo kay kami wa mi nagdala og damit panligo. Kaon, pahangin og selfie ra jud amo ang gibuhat dito. Pagagabi ato nauna kog uli pero gihatod po ko nila og balik kay maabutan unya kog curfew sa boarding house. Di na hinon ko makasunod. By the way, 7 years na amo ang relasyon ni Thorns ani. Then after 1 month ato, nanahid si Thorns nga manarbaho siya sa Cotabato City. Isamot na may kalayo sa Salusa. Kumupauli ko sa mua, dili na mi magkita. Pero para man pod sa kaayuhan, nisugot na lang pod ko. Paenda mo ang klase ato, since dili naman mi magkita ni Thorns dito sa mua. Naka-decide ko nga mangita na lang pod ko og trabahoan para na ipanggasto sa thesis next year. Kay 4th year college na biya ko. Then nag 1 month na ko sa kuang trabaho.
nahibulong ko kung nganong niabot man og 3 months nga wa ko tong hae sa kuang binulan. Wala man pud ko naka-experience sa mga na-experience sa mga buntis. Wala man ko gasuka ug wala man pud ko gidemand og mga pagkaon. Normal feelings raman jud ang ako ang na-feel. Maong para ma-sure ko, nagpalit ko og piti kung tinuod jud ba nga buntis ko. Pagawa sa resulta,